Maayong adlaw mga higala. Welcome sa atong garden vlog. Karon atong tanawon unsaon pagatiman sa atong mga gulay ug unsay sekreto aron mas mubunga og tarong. Tara, sabay ta sa pagtanom ug pagkaton. Kay daghan kayong tanom nga buhi ug daghan dahon, pero nganong gamay man ang bunga? Sa karon nga vlog, isigutan nato ang simple pero importante kaayo nga garden practice nga makatabang sa atong talong, okra ug ban pang mga gulay. Kaya nga naman, ang garden manggod mga higala, dili lang para sa tanom, kundi para usab sa mga leksyon sa kinabuhi. Karon itong tanawon saon pagatiman sa gulay o unsay makatabang aron mas mubunga og maayo ang atong mga tinanom nga gulay. Una nga pangutana, unsa maning pruning? Pruning mga higala, pagputol ni siya sa sobra nga sanga, dahon o patay nga parte sa tanom. Mo ni ang dili pagdaot sa tanom, kundi dili pagtabang aron mas mubunga ang atong mga gulay. Kadang pangutana, nganong importante ang pruning? Unang-una tungod kay mas daghan og mas dako nga bunga. Ang kusog sa tanom dili na makatabang sa daghang sanga. Mo ni siyang diretso na sa pamunga og mo ni ang mas klaro nga resulta sa ato ang mga garden. Kaya naman, kung walay pruning, daghan ka dahon pero gamay ra jud ang bunga sa kung giingon ko pa. Another tip is mas maayo ang airflow og suga. Kung dense kaayo ang dahon, dili mo daplin ang sakit, dali maigo sa lumigas, fungus og peste. Ang pruning mas sulod ang kahayag sa adlaw. Another tip is likay sa sakit og peste. Kini patay o daan nga dahon, wala siya mga puy-anan sa manggod sa mga sakit. Ng pruning, wala makalimpyo o may mong healthy ang atong mga tanom. Other is, mas sayon ang pagatiman o pag-ani kung naatay gitawag nga pruning. Kay, unang-una, dili samok ang dahon sa pag-tanan nato sa mga bunga, mas dali siya makita ang mga bunga sa akong gingon. Muna siya dili matago ang mga prutas kung panahon sa atong harvest. Another tip is that mas taas ang kinabuhi sa tanom. Pag naipruning ang tanom, dili siyang daling kapuyon. Nya padayon ang pagpamunga bisan dugay na ang atong gitanom nga mga gulay. So karon unsa man ang atong parte sa gulay ang atong i-prune. So mo ni si nako ihatag ni mga practical nga mga tips. Una, dapat atong hinumduman nga ubos nga dahon nga duol sa yuta. Niya kaning sanga atong hinumduman nga atong i-prune mo na siyang sanga nga walay bunga. Kay basig katong bunga maapil nimo siya og prune niya. Mo na siya ang gulay pud nga dahon nga yellow na or patay na ang iyang sanga mga higala. Mo na siya sanga nga nagtabon pod sa mga bunga aron nga dili masalipdan ang atong mga bunga sa panahon sa atong harvest. So ang the best tip nga mag-prune ta sa atong mga pananom mga gulay is sayo sa buntag kanang dili pagid init or pwede pod sa hapon. Unya ang pag-pruning di pod siya dapat nimo pasobraan. Nya inahinay lang sa pag-pruning sa atong mga pananom nga gulay. Nga naman ay mga common mistakes manggod sa mga tao kung mag-pruning sila. Ano man ang bang mga gardener magsubra ka ilang pag-pruning. Nya magputol pagid sila sa mga bagong sanga nga nay mga bunga, nga gulay. Unya ang ila pong bunting nga gigamit is kanang dili siya limpyo. Usa po nas mga dili maayo, mga mistakes kung mag-pruning ka. So mag-prune po ka kanang dapat di pod mga luya or mga kining masakiton nga tanom kay usa nas mga rason nga madaot ang atong gipang prune nga tanom. So napo ko ihatag sa inyo ang tip nga laing tip nga sa atong pag prune duman nato nga dili tanan nga dahon kinahanglan pasagdan. Ang pruning dili pagwagtang kundi pagpadaghan sa bunga. Usahay ang pagtangtang maoy sekreto sa kadagaya og pagpamunga.
karon ako i-share sa inyo nga biblical life lesson na ma-apply po nato bisan sa tong kinabuhi sa atong pag-pruning sa pagkatiman nato sa atong garden. Yun ang John 15 verse 2 nga he prunes so it will bear much fruit. Sama sa pruning sa tanom, usahay ang Ginoo mutangtang aron mas mubunga ta sa atong mga kinabuhi. Ug maor to higala, daghang salamat kay sa pagpaminaw hinaot nga nakatunan nya. Ayaw kalimot og subscribe sa atong channel aron napakay mas makatunan. God bless natong tanan.